Pangutana ba? Nga seryoso ba gyud ang gobyerno, mga kaigsuunan, sa pagpangita kang saldi ko? Kani, mga katropa. You know, saldi ko, kung natay ginaingon may gala nga PM is the key. Sa isgutan ng korupsyon ng Pilipinas by labi na sa isgutan ng maleta, flood control, o guban pa, katong mga igala nakafocus dito sa flood control anomaly, mga kaigsuunan, saldi ko is the key. No? Dakong susi mga igala si saldi ko. Mga bitaw may igala nga sa pagpagula sa mga video. So pila to ka serye itong video mga igala ni Saldi. Na okay tanan mga kaigsunan. Napanganlan diri mga pangan may igsoon BBM nga masuko pa kuno di makumpletong delivery. Walay lain ningon na may igala kundi si Saldi Cora. Di apod mga igalay Romualdez. No, nga karon may igsoon di na sa siya musugot nga siya na maginusara may igala mapasangin lang. Dili ko no may igala matod pa niya I will not be the fall guy. Di siya musugot mga igala nga siya karoy mahanukan tanan. Puriso lar i-check ang kuan basig kusog kayo akong headset lar kay kusog-kusog na akong tingog, no? Puriso may igala nga matod pang Romualdez nga pagkabalo niya may igala nga murag dakpa naman si kuan, dakpa naman Saldi, pwede nga mulakaw sa ko. No? Wato sa kong Singapore. Kaya man ni gitugtan siya sa kamera may igala pero ako no siya midayon mga katropa. Karon mga igala nagkalibog-libog pa kita. No kay matod ba nila na-aresto na si Saldi ko. Mali na yung word may igala nga na-aresto. Ang dapat ay gamiton is being held for interrogation or for clarification mga katropa. Karon ingon si Auntie Claire. Ingon si Auntie Claire mga igala nga nahuli na si Saldi ko. Bunga ito ng paningkamot daw ni BBM. Karon ba nadus kamunggay natutyo man. And matod pa mga igala ni SOJ Secretary Bida, we will look for him in some other place kung wag siya sa Czech Republic. Gausik-usik mo kwarta sa mga Pilipino. Gaadto mo pila mo kabuok niadto from the Department of Justice given the fact nga naatay embassy sa Czech Republic, naatay mga tauhan may gara sa Department of Foreign Affairs, and the problem of Saldi ko is immigration. Under the immigration may gana kabulima sa immigration. Why on earth nga kamo pang mga taga DOJ mo'y nangadto? Actually, ang inyong pag-adto, it creates more question than answer. Ngano ikaw man? Nga naamay DFA. Ngano, bakit ikaw? Nga naamay porbida ng istoryaha. Para dako mga igala, dili sila seryoso. Ngano man, pag si Saldi ko makauli, it will be their nemesis mga igala. Mauna ni ilang reckoning point. Mauna ni mga igala ilang kurog na sila ani. Basta matarong lang si Saldi. No, basta matarong lang si Saldi. Hunaw na bisang pagdadakpan siya sa Czech Republic mga igala, ang Czech Republic na ibalaod nga ani. If makita nila nga si Saldi ko mamiligro ang kinabuhi mga igala sa Pilipinas kay bao bakagab dili tugutang makauli si Saldi. Kuyaw kay Czech Republic bay. If apil na sila ang balaod if makita may igsoon sa Czech Republic nga ang kinabuhi ni Saldi ko is in danger if mapauli siya sa Pilipinas, they will not allow it. Kuyaw kay ilang balaod. So, ang ending diri may gala, kita ang lugi ani kay di kauli si Saldi, wa jud ta. Ang preso ani taman rang Sara Diskaya, Curly Diskaya, and Ramon Revilla. Mo gyud na may galay tama. Alright,